guys, good morning ninjong tanan, majong adlaw ninjong tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. Kao ba na si? Aliana. So karong adlaw guys. Namis Aliana's likod kay nagsadumigtan daling kanding. Tara kanding dadto ag isa day guys, gibuhian na namong nanay. Kay magsunod-sunod naman sa ijahang inahan. Inja karon na disgrasya hang kamot sa motor gahapon kay palit mo kog mineral ja kay wa mo ko naka hapit man ko matumba hang kamot may na bikil na ko anak na uy na tukod lagi ko anang nanay tuba-tuba kay ning hubag di na malihok to lagi kagaras motor disgrasya noon day no des kanidas Aliana guys nadaga na day ni hindi sa mong napil nga nadaga ka day sa mong gibati day Nahadlok tayo sa. ha Nahadlok tayo. Nahadlok, loy raman. Nahadlok ja. Karon day guys, mag adyon mis nanay sa kanang naibuwak amang i-arrange ag banda kay nangamate ag iba naghigwaus kay wa naman gud na inti. Amot na ramang ito temporary og butang datos kilid ha. Diyan mo sa kiwaos tayo sa. Kalimot mo ko day. Nakalimot ko day. Biski mo larga kurog maribuhok sa kanihan jo mampus nanay nga sa Lunes na kuno ko palargahan kay inikalunis sa buntag, mag-release pa man sila sa senior citizen. Diyan may uban dares bay, kay sila ati Monica Mulakaw man. Way uban sila sa nanay dares bay, si Aliana way mabilin, si Aliana ug ni tatay dyan, ni hangjo si nanay nga sa Lunes na ramang kuno sa palis kumang larga. Diyan mo to guys, sa Lunes na ramang kumo larga punpuhon, excited po ko kitang Lixie, kay gimingaw na ko pag-adyo. Dahil no, hapit na po tumuli kay arhito na banta dyan kay bakasyon naman po nila. Hindi ka mag-Christmas party. Ako na po yung mag-aligra. Diyan ka nilagyan kamot, kasakit ka doon yung habag man og samot nga ning gikuan gapon, gipahilot. Nabikil ba, nakaratan magugo kay tukaran man dara, dyan lisid ag-agyanan, dyan murabag na hapit ning dalhog ag motor, dyan na yung anak na, hang kamot may natukod. Madsugali kay pa may karga nga tubig, mineral. Mineral pa'y karga. Aw, madsugali kay pa may karga nga mineral. Wapay sud, galon pa. Bastas mayor, dali ka. Tukod si mayor, pero kahang kamot. Di may intunsis. Saan sa manay, magbalhin tanay? Ano sa nanay? Aw, kay kuod. Uod, daray? Mori ka titatang buwak, no? Dara guys, agaban das kilid na magibutang da. Kay dari man to. Dari sana may itaguwat ag banda kay nga higwaos ag uban. Ha? Madaot tig diin tanay no. Sayang ra man tong uban. Banda. Ag banda ba itusok dari? Banda? Kana bang nada nagsandig mga buwak? Harapit. Kana ba nada kilid? Harapit ba ka? Dari. Diyan gumakain mo. Ya pa maring gunahan man jud. Jati. Tama. Kamprag. Ya, Se. kamprag ang di ay. Se. Wala pa gadang kamprag ka. Sumpa na. Ngilad, ngilngig. Wag na mga markis na. Uy. Nada sa mga halublak, na. What? Sipat-sipat di ay. Sipat-sipat, Grego. Injo.
boy! Gubot naman! Oh. Buwan sila, ready. Kana, pa. Ha? Kalau ko kurong na di araw. Wala sila. Uy, siya! Udah kaduk tao di kumukudok. Woman. Ha? Hindi man. Lunes. Wa na siya ng tibulo ni. Nah, no. Jangan. Balian utang ko. Melihat dulu. Sa side na ilalay ng Lunes. Ha? Siya din ang lalay. Ilalay taga Lunes ano? Tagadat ko sa lalay. Ha? Tamis na. Bisa mo pagkagamit. Na mayor na. Tampos kaya pakadaan ha. Bantay ka. Tapos pa ikuan. Awanan man, malas. Malas ang kanan. Dagar sa udah ngarang sa padu. Lakarang, kauya, budi mo itong sa kaglakon. Malas ang kanan. Ano na panahon ron? Madu ba? Nami ang biyahe kay Kuan, rain or shine. Suma, di ay. Di mo gawas ang kupakatubang magkanang nilat ka no. Wala ka ni kagala. Bang, ngubag man, samtan pang imok. Nasa rin eh. Nandito na. Nilisas, motor. Imok man, dahil tapos imok kumot. Imok. Kung ginaramarong kataya po, duwi po tiguang na ba? Baan dyan tas panahon. Magbara. Baong ate, ating ito nagbubara. Nanti rin. Ti. Ti, manggod nga na. Usok, ti. Mama, sabi una kayo nag... Kanang ikan nga tao ikon na. Sabi ba diya, nadakas nga uwa nga inti? Banda? Ganahan po ti reverse. Formal ti, ag usok ba banda na na ti. Ti. Larawan na. Ito na mga puro. Larawan og il. Ti man. Cool. Tanong pa ng kahoy nga. Anda, wala na. Dali mong tumba. Nagadaot siya. Di reverse. Formal ang ti. Itiri man yung banda. Ti. When I hold you every time Na may Milo di? Na? Ala, wala doon. Panin ko kusa? Ala. Ay, mag-igo asos. Gamay da gamay mo. Labay interior jet. Butat tagkos, guys. Napik hasbara. Disgrasya pod. You look at me, and more like a conquer. Bilang ginagawa, buat itu. Sige na. Last dari adoy, tumoy. Iti, dari pod. Iti, dini. Ngala? Last dari tumoy. Dari dyan. Tagkira na po gripo. Okay. Oke, ko na perlu ni.
Dana naman lang. Akil. Ano man? Ang lakas lagi bina ito. Bisa. Terus, serbalon ko. Ha? Ito lang mulo. Si? Sila akil. Kasi, Tibang. Pagka sa man? Doroy. Uy. akil mo nag-drive. Hindi, hindi kayo. Ang kiri ng buhat ka. Ha? Hindi na pinangga ng mga buhat ka. Aram. Hindi, hindi kayo. Wala katam na kaban. Ay, ganit na nga rin. Ganid na naman. Ano ito ni? Bawang na, naibuhat ko na lagi ka sudlon. Eh, Ganid na naman. Ganid na naman, Ret, kay Kuan. Yung siyempre, formalan kay Daghan. gimana ya? Kadang bangar si dari wala kuara marga. Bakay bang anay? Hala mo buha pa ay. Tinututo. Mga pagsuban. Gamit yung paper kit. Ang ganda. Ako na. Jam. Ito. Anak. Kaya nga mag-uban yung masay. Kubit ang bulawan. Dapat nakahat. At kaya naban po. Bugol mo nila, ha? Bugong sa Manila di ay. Bugol bulawan. Dako na ba rin? Kuhaan doy. Nagturi na naman. Pasok ko na kasoro, kita ko bulawan. Turi. Dagkag kuhaan rin na, dagkag naon. Okay. Tingnan na naroon na. Bugol pa na ngayon. Mana? Namuwak lang ta ni Nainog na plaster na dugay. Mater. Manater. Reverse, wa. Di mapur magte kay kuan daghan. Hindi ang iriya pod. Kana naraman tulo kalinya. I love you, Reverse. Kang kuara man kan Jerome.
Meron na. Anak na bakaroy. Akit na na. Nabataan na ba? Si Wilma? Doon Emilio ko nung i-forward. Kasi yan. Ano yun? Ang gawas ng bata. Neighbor screening nila ito ang dito. Ang gawas ng bata? Neighbor screening siguro. Ang baji mampud. Hindi ay. Di tahu. Balik ka madaghan. Ito, kanding mo tagbadi. Lami kayo mga. Ito, nagkan. Dara tew. Ano to'y nag-imong banda tew? Mulit mo sini. Tani pamawer mo ka ni. Yaran to sa kita lang. Dari minyak man kay, dukod man to kay magporta niya ako. Hindi ako kay kundi. Aksan na ay, hindi mo? Ari, kaya bot. Pray ako na ale. Para ako na ako katati. Buwan ay. Anji umahaw. Dengar taro eh. Buwan kong luto. Ha? Di lang, perang sa ba? Subang katay. Dagat. Yung bato ko magdalang sa kabo, naglig. Ako na din ang ito. Hindi pa na nili mo ka. Mamahaw ta guys, karirang gikaon kamuti, inja darga mo ang kakao. Da. Sikwati. Pure din si nga tableya. Mana guys, da. Lami na tanawag imong bandarit, naghigwa ko sa gaban rit. Manang gawas kay anong di mausik. Umahaw ay. Da tataod. Nakujarot ang guban. Ha, sanay? Kujarot. Kujarot ko no, is nanay. Kalahi din yung banda di maintan. Og di maintan ang kalahi kaso. Daot mo diri ay. Kujarot dahil na, di dahil naghigwa Ako ko. naghatwat naman po kung mahuman naging karsada. Sa ang dugay pa man. Di agi plaster mo din ay sa. Kastaran kay Looy. Hindi maabot sa buwan. Yaman. Di lagi dari. Nagani, lami na nung tanawon. Nagbabot. Kung araman na ibabaw ng karsada. Di ba po namaligdan kay ilubot di kumkum man. Mana guys, kay mamahaw. Sa ko. Mamuha na sa. Kami humanamin na mahaw. Unsa guys, marani ang vlog rong adlaw guys. Kay dahil lang invite na mga birthday ato sa dagat. Matukay. Basi na lang nay. Diyan marani ang vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless natong tanan. Amping mo kanunay ug asaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye-bye.